may boyfriend ka. Oo, almost 18 years lang ni. So inagda ka niya na mamahili. Ano siya? Baili bi aro mamahili ha ko. Ha? Ngano man sa lingkod ba kay kuan basi nagnay mo guro ini mo ko. Di ko oy kay kuan kanang bata pa biya ko. Ano siya nga lingkod lag sulay ba tingalan mo ko ni sulay. Wala gilain ning guro nako siya ra gyud. Hello mga Buang-Buang! Good evening and welcome to Buang-Buang Talk Show! Hoy, Ginoo ko mga Buang-Buang, sa adlaw na ito meron talaga yung tayong bisita na isa sa pinakasikat or isa sa pinaka-naiilhan na vlogger dito sa amin ngayon at sa una at ngayon. Oh my God! Ladies and gentlemen, welcome! A round of applause to Junard Carcalias, also known as Inday Pobre. Hoy, Inday, Ginoo ko, napakadugay na talaga kitang hindi nakikitaan. Kumusta ka na? Okay lang. Okay lang. Yes. Inday ko sa Proud Pobre, sa personal, Junar jud ko. Lalaking lalaki eh. Junior ka? Dili. Ay, babae. Ay, babae man ko, senior. Ay, sa tawagan niyo. Sige na lang, princess ka, princess. Ako ang prinsesa sa mo. So, kinsa si Inday? Ako din si Inday nga dahil makakuan man. Makahilak? Oo. Dili ba ni ka ng wawawin diri nga? Yeah. Ug kada tulo sa luha na ikwarta ha. So, kago. Ako din si Inday nga nagpuyo sa Lower Dimorok. Mulabi sa Buanga del Sur. Lisod jud kay ko sa una ay. Nakatry kog drive og kanang mga kuan ba. Kanang nasudlan jud ako ng mga trabaho sa una nga mag-drive og sikad. Ano akong trabaho sa una. Mga pagpananggi ganyan doon sa bukid. Dito wala ko nagdako diri. Saan ka pala dumako? Sa Maranding. Maranding. Sa Lanao. Dito ko nagdako. Ni ato man akong mamagpapa dito. Dito na ko nindako. Dito rin ko nakasulay og kanang mga trabaho kanang mag-drive og kanang mga sikad dire kanang tindak-tindak. Nakatry ko ana, barato pa kay ang pamiliti ato tag 3. Manakit intaw na akong lubot og tinindak. Pero para makapalit lang yung kwarta. bugas. Alright. Tinatabang mo din sa iyong ginikanan. Paano ka na umabot dito? Ano sa kong mama, pagkawala. Kibali naman na yung mama mo. Tapos yung papa mo, bumalik ka na dito sa daan yung balay. Wala, ganang naminyo man akong papa diri. Umuban ka. Kanang kuan wala siya kabalo. Nga? Umuli ka. Ning kuyog ko niya diri kay ngano. Dili ko niya pakuyogon diri kay di siya gusto nga makabalik ko diring napita. Ang ideya nako kay kato akong kuan kato yang naasawa diri. Ning adto man ni kuyog man didto. Ana siya ay lagsaba si mong papa nga gikuyog tika. Gipauna ko niya sakay sa rural. Pag naog dia sa compound, ning naog pukog dali kay bisag madritso ko padulog di pulog. Gamay pa biya ko ato. Natitingala yung papa mo, bakit nakauban ka na? Natingala si papa pag abot sa balay nganin sa nas papa. Sa may gakuan mo ko gikuyog ko sa imong asawa kay ikaw di man ka pakuyog. So wala na sa nahihimo. Wala lagi siya mahimo atong panahon na. Kaya ilang tuig ka na nun? Mga 11. So after that, dito ka na talaga lumako. Ganyan. So napakalisod ng kinabuhi nyo dyan. Sakto-sakto lang. Sakto lang. Kakakaon din kayo sa pakatulo sa isa kaadlaw. Oo. Alright. So yung panginabuhian nyo dyan? Manguan mi nag-umami. Kanang magdaro. Kanang mag-umagod mi. Basta walay kuan, basta panhulan ra namo dun matabang pud mi. Kaugalingon nyo yan or maintain ganyan? Maintain. Silbi ka modawat ang tag-iya ikaupat. Sana yung papa mo ngayon? Nag-asawa man pud utro So katong iyang ano mo na-disappointed kay ka? So katong naasawan niya na inubanan mo, nabulagan na naman yun. Nagbulag na po sila. Naglain na po diyang asawa karon. Wow! Atleta imong papa dahil, no? Inana kagwapo akong papa. Pero kayo, sa iyo, okay lang? Okay lang. Sa pagkakaroon, dili ko okay. Kaya mangaway man yung asawa. Mangaway sa imo, ha? Dili pa atong asawa ni atong mas nagustuhan mo yung una na asawa kay magka-vibes kayo, sinusuportaan ka. Ngayon, inaaway ka. Awayon man ko. Bakit? Masok ko siya ka, magdulduol mi ni papa. Mahadlok siya na mga ngayo siguro ka ng kwarta. Mahadlok siya nga, mangayot mi kwarta sa kong papa. Magsiselos siya. Magsilos siya.
Dapat hindi ganyan. Uy, no? Mm. Kung alam mo galit na yung lalaki, may anak na, no, bago kayo nagminyo, huwag mo awayin yung mga anak kasi katungod man ng mga anak na dumuol sa kanilang mga amahan. Na siya dili. Lahi siya. Asa man na siya karon? Nara diya sa bukid. Diya sa inyo gyapon. Una sa mo pero distansya ra sa mong balay. So hindi ka pwedeng aadto sa papa mo. Kung maadto ko, kanang masuko man gyud siya tama buduol ko sa akong papa. Susungugin mo din. Mana din siya nga. Nag-unsa na po ka diri inko. Lisod po akong papa ni. Kahit ngayon nadako ka na, ganyan pa din siya. Masuko gid siya uy. So kaya ikaw na lang yung naglilikay. Maglikay na lang ko, wala lang ko adto sa ilaha. Kay masuko man gid siya. Mas papa, ikaw na lang gyud paglikay kay masuko man gini siya. Hindi niya din binabadlong. May boses man yung boses ng pamilya. Murag daog man gyud akong papa na uy. Ay, na-under siya. Daog siya. Kaya wala ka na nahihimo. Wala na. So, si Inday sa una ay napakasikat at syempre naiilhan ka talaga namin dahil nandun ka sa Proud Pobre sa una, di ba? Kauban mo si Cookie. Yes. Yes. So, bago ang lahat, sumungutana talaga ako, sino ka or kinsa si Inday? Nailhan ko sa Proud Pobre. Sa una ni silbi ning hawa ko didto kay kuan nami gamayng kuan kanang kabiklan ba. Mong ning bulag ko niya. So karon okay naman mi. Okay na kayo ngayon. Oo. Nag-chat mi. Then gi-invite ko niya. Dayon nagpasalamat po ko niya kay kung dili tungod niya, dili po ko maka sulod ini nga. Hindi ka maiilhan. Di ko mailan sa social media. Basta dako jud ko pasalamat niya. Ni kinsa? Ni Inday Rose. So, siyempre sa ni Cookie, di ba? O ni Cookie. Kaya kasi pumatok talaga yung video nyo nung magkauban kayo ni Cookie sa una. Oo, sa una. Paghawa na ako, nakahilak jud kog taman. Grabe gina akong kasakit atong panahon na. So syempre ngayon, nakikitaan mo na yung si Proud Pobre, okay na yung status ng kanyang kinabuhi. Nalilipay ka na. Happy kay ko para niya. Gichatan mo po ko niya nga, day ka nang sa imong pagkakuan karon, happy po ko sa imong naabot dun. Ako po siyang gingnan nga, day sa imong pag-abot karon day, happy po kay ko day, walay kabutangan. Oh, di ba? At least. So ikaw happy ka din sa kanya. Happy ko para niya. Oh, at least may nga nahitabo na ganyan ba na kahit ganito kasi yan, yung banding nyo kasi sa una, hindi man yun basta vlog lang. Nakikreate talaga yung pagka-amigo nyo sa una. Okay, close jud kay niya Para sa na una. talaga kayong mag-igsuon ba. Sayang lang kasi umabot talaga yung panahon na kinahanglan nyo na talagang magbulag. Oo. So siyempre ikaw man din, nasasakitan ka talaga na kinahanglan yung magbulag. Sakitan po ko ato nga time. Kay dugay ba mi nagkuyog. Di ba? Nya isa lang ka adlaw. Nawala na dahil. Wala nang tanan. Pero karon at least nabalik na. Pero yung pagkakaibigan nyo ngayon, napadayon na rin. Okay ra mong pag barkada. Ganyan lang yan kasayon, no? Pareho kayong malipayon kung ano yung mga naaabot nyo sa inyong kinabuhi ngayon. O ganyan man talaga yan, kapag nag-aaway kayo, lahat talaga na yung mga masasakit na storya, ano talaga, ipapagawas niya talaga yan para makontento ba? No, para masasaktan ka talaga. Ganyan, siyempre, sayang na lang kung nag-aaway kayo tapos yung kaaway mo hindi nasasaktan sa mga storya mo. Diba, ikaw may nastorya ka man ding masakit sa kanya. Sa una. Na ako na istorya nga sakit niya sa una. Naabot ko sa punto nga, ay patawag ko niya. Di pa barangay. Ato nga time. Pero giwala na to namo Kalimtan na namo ang tanan. Kaya happy Wala na ko naman siya. mo karon, di ba? Sa mga away-away kasi, permiro lang yan. Masakit pero nalalagot ka ngayon kay magkaaway kayo. Pero pag abot talaga ng mga ilang adlaw, mag-abot ng tamang panahon, maulian ka man din. Balik ra. Mabalik ka. Hunahunaan mo na lang na sana hindi na lang kayo nag-away. Sana hindi mo na lang pinatulan. Ganun, di ba? Ikaw, kumusta ka na ngayon? Nagkuan pa ko, nagtigom pa ko para sa kong balay. Naana po ko napalit rong luti. Para ako na pong balayan. Puhoy. Nice. Di ba? At least na hindi ka rin talunan. Kaya may natigom ka din. Di ba po ko pakansi. So ngayon, Day, yung nag-solo ka na, kumusta yung vlog mo? Okay lang. Nag-i-income ka pa rin ngayon. So yan yung source of income mo. Yan yung ginagamit mo ngayon pang pagwapa, pang Then pangkuan na mo sa bukid. tustos sa panimalay. Ana. Don gasto sa uma. Panuhol na mo. Mao na. Wala na kung gikuhaan tanan. Kinuha mo doon tanan.
kahit nagkabulag-bulag na kayo, iya na din kayo naniningkamot kung paano kayo makaka-income through Facebook or social media, di ba? Oo. Yes, yung mga followers nyo ngayon, hindi na kayo pinag-aaway. Like, wala nang mga nag-comment na, wala na aron, sana bumalik ka na lang doon. Ganun, wala na. Sa ako Sana bumalik ka na lang doon. day ka nang balik na ka dito. Balik ba kay mingawon sila nako. Ingko ma'am ka nang dili na gud mahimo. Sayon na kaingnon ana nga mabalik. Balik. Mm. Pero sa imo, dili na jud ka. Dili na jud ko. Mag-focus na lang jud ko sa kuha karon. Galingon, no? Siyempre, meron ka naman ding page. Magkano na nga yung followers mo ngayon, Day? 749. 1,000. Oo. Uy, ang dako na. Well, at least. Hey, congratulations! Yes, thank you. Yes. So dahil sa syempre, as a vlogger, meron talaga tayong mga hindi talaga mapupugos na mga followers ba no, na magko-comment talaga ng mga bati. Una agud ana. Ano yung pinakasakit na comment na nabasahan mo? Tingnan ko nga mag-undang na daw kog vlog. Kay? Tiyato yung pinakasakit. Tingnan ko, may pa mag-undang na lang kag vlog wala kay lami. Nag-comment po ko dito niya. Sa personal, lami man ko. Ano ba? Ang ganda ng ribat. Nahilom siya. Pero hindi ka talaga nagpapadala sa kanya. Wala dyan ko nagpadala. Ganyan man tagayan sila. Ginan dyan ko niya sa atong niagin mga bati kay comment. Una-una mo kung undang ako, manghatag siya ni mong sweldo. Ginan ako nga. Kung undang ko, tigaan ko nimo taga-bulan. Ginan ako siya. Ginan pa dyan ko niya nga, pila do akong binulan. Ginan ako siya nga. Bisag tigaan lang ko nimo tag 5K ang bulan. Okay na dyan anak ko. Nawala siya ng tingog. No, may mga tao talagang mga Nagay mga tao nga, dili na to. Napakasimple lang man ang kinabuhi talaga sa vlog. Kung hindi ka talaga nagaganahan, huwag mo na lang lantawin. Diba ganyan lang ka sa yun. Bakit mag-comment pa talaga ng ganun? Bati kay mga comment. Inon bata nga. May mag-undang lang kada kay bati kay kag nawong. Akong iyan, ma'am, sakit na jud kay to, di na gito masilbi. Sus paglantaw ko siyang profile. Agoy, bati kog nawong ma'am pas labaw pag gilay ka. Giingnan jud ako jud. Ana siya nga, mo to ginan to sa isa ka followers ka. So cool day. Ayo gyud padaog anak niya. Kay gilantan ako iyang profile, gilantan ako. Guwapa, siguro ni kananaway man. Basta po ungas kayo. Agoy, ungas pa mo day kaayo. Napakabati din ang kanyang itsura. Dain kaayo. O kasi itong kinabuhi talaga natin, dito talaga sa kalibutan, yung mga confident kaayo manawa, yun yung mga tao, mga apiki din. Pero yung mga itsuraan, napakahilumon yan. Hilumon kaayo kato mga maot manghilabot. Kaya nga ako, hindi ako nanghihinaway. Ko ay. So siyempre, hindi ka talaga nagpapadala. Wala jud ko nagpadala nila. Pinadayon mo talaga. Padayon jud ko. Sinsa man sila para sundon. Mo gani. O diba? May muhatag sila na magpagkaon. Pero ngayon day na naaanad ka na sa mga ganong comment, hindi mo na pinapansin. Naanad ako usay na yung mga batig comment, i-delete na ko eh. Kaya murag sakit na gikaayo. No? Inon jud ko atong mga players ngayon i-delete to naman. Maot kay mga comment. Pwede naman po mo na hindi delete para isa man din sa nagpapasikat kayo. Yung mga tao na lalaban man yan sa'yo. Yung mga tinuod mo Batik na kay mga comment. Sakit na kaayo. Masasaktan ka na talaga. So, sobra personal na kaayo. Inan ko nila nga. Kanang anong na baka sa bukid nagpuyo na matakda na daw ko sa mga unggoy dito. Ingnon ko nila. Ingko ngano magbuot man sila sa akong kinabuhi oy. Nga mao naman gani akong naandan sa bukid. So syempre sa ngayon day naniningkamot ka talaga sa iyong kinabuhi. Sino yung mo, inspirasyon kung bakit naniningkamot ka? Akong pamilya. Like nagsusuporta ka din sa mama or papa mo? Sa akong papa, doon sa akong mga igsuon. Bali naghahatag ka ng mga pambalon. Manghatag ko nila. Kanang mo sweldo na ko. Tigaan po na ko sila. Ako pa silang bahinan. Nalilipay din sila. Malipay sila. Katong uban, pantigaan akong mga cellphone. Di ba at least napakadakong tabang na yan sa mga estudyante ngayon. Oo, kaya nagkinanglan man sila kay estudyante man. At least nakaka-provide ka pa din sa kanila, di ba? Oo. Sila yung mga inspiration kung bakit naniningkamot ka talaga ngayon. Oo, doon giingnan to nako tong akong pagumangkon nga kuan nag-eskwela karon pero wala na ko nagkuan niya kay nagminyo man. Sayang ra gyapon atong gihatag. Pero okay ra at least nakahatag ko niya. Hindi na yan siya magmamahay sa iyo. Dili diba? ra. At least yung panahon na nanginahanglan siya ng ganung gamit, hinatagan mo. So ngayon dahil ilang tuig ka na nga? 33. 33.
Sa 33 ka Ay, years. 31, 32. 32 day ko nasa iyo lang ko. Kailan ka mag-33? Kuan pa sunod tuig pa. Alright. So, syempre dahil sa 32 ka years ni mo dito sa kalibutan, no? Ano yung pinakalami ni mo na natitilawan? Ay. Ang pinakalami. Napo day na inana no. Like, pinakalami ni mo na experience ba sa kinabuhi na pwede jud mo ikapanghambog? Makaadto kog laing mga kuan, kag-adto kog laing mga sama ng Cebu, Na-experience na nimo, di ba? Mm. Yun yung pinakalami talaga na natilawan mo. din Manila, Ano yung nga nahihitabo doon? mga kuan ni mga kanang mga kuan ba kanang kanang gusto ta mo adto pog mga sosyal. Ay, Mm. kaya nasusulti mo na yan yung pinakalami mo na naagian kasi isa talaga yan sa iyong pangandoy na Mao makapunta gid ka akong sa pangandoy malaking sa una. lugar. So ang pinakamalayo na lugar na naabtan mo, Manila. Manila ra. So sobrang lipay mo talaga. Kung nag-abot dito naglukso-lukso din ko natingala ko mga kauban. Mm. Ko karon pag ko kaanhin ni Manila. Di ba? Kasi yung mga iba, ano na, hindi natin minasasabtan kung bakit sobrang lipay mo. Kasi sa uban, simpleng butang lang yan na umadto sila doon. Hindi nila alam na mga katulad mo na sobrang lipay na pala na nakatabok. Di ba? Umambak ka talaga doon. Naglukso-lukso jud ko sa airport. Natingala jud ako mga kauban. Uy nganong galayat-layat makaden. Di ba good pag kuan ako natingala ko panlantaw ako sa kanang ilang kuan ba kanang ilang kuan dito ilang dalan dito kay abi na ko gula gadagan nagdagam din. Nadigyas ko padulong sa ubos gilantaw jud ko sa mga tao. Sa mga escalator. Sobra kalipay siguro to nako. Tapos paabot sa ubos natingala ko mga kauban. Yung gilantaw ko atong mga tao dito. Pero wala, ulawan ka talaga. Nalo ko nanampong lang jud ko sa akong naong. Oo. Pero mas ninglabaw talaga yung sobrang lipay mo na. Nalipay jud ko kay mao ginay isa na ko kapangandoy. Nga makaanha jud ko nang lugar. First time mo doon nakasakay ng barko. Ano, barko or? Airplano. Ala, sobrang lipay mo talaga. Basta na kong lipaya. So sige ko na ingon lagi sila nga nang airplano lagi ko no kanang mulupad masakay ba. Tapos nang-try ko. Sus pag sakay na ako perte na kung kuanan nakuyapan ko abot sa sulod para paglupad na. Oo, nakukulaan ka. Dito na ako nakamatngon pag abot. Hindi, ay, Oo, nakuyapan ko. Kikabuhi kog taman. pero yung mga kauban mo, hindi ka nila nababalaan na nakukuyapan ka. Oo, nag-analan ko dito sa akong gilingkuran. At katong isang kawan akong tapad, gipukan ako niya nga, kuan ko nun ko. Sige na ko kuan, tingala siya kana luspad na ko. So hindi mo na-enjoy yung ano mo, paglipad. Wala jud ko na-enjoy atong lakawa. Pero pag abot na mo dito, sobrang lipay mo. Pag abutan ako sa airport, dito na galukso-lukso na akong taman. Ay, ginoo ko. Pwede jud na akong lipaya, kay nakaadto na jud ko sa akong pangandoy, kay nakaadto na jud ko. Di ba napakalami na sa iyong pamati. Na kung puhon, matiguang ka, hindi ka na talaga maignorante sa Manila. Makasulti ka na talaga, ay, umadto na ako dyan sa una. Ay! Kuya, maniwala ka sa hindi pa ako nakaadto ng Manila. Ever since, yes. Kaya yan talaga yung gusto kong i-achieve ngayong taon, di ba? Ako At first least, time ato. Di ba? Ang nindot doon, Medyo medyo. Kung i-compare mo yung kinabuhi dito ug doon, syempre, ilang adlaw ka nga doon? 2 years. Sa Manila? Oo din. Paabot ako 2 years, ipauli ko sa akong kalibin. Ay, nagtrabaho ka doon. Oo. So kung so, syempre, yung 2 years, enough na yan na para ma-compare mo yung kinabuhi dito at doon. So, kung ikaw yung pasusultuhin, saan mo gustong pumuyo Diri. dito? Mas manindot dito. Kuan diri kanang ganahan ko diri kay kanang namtay mga silingan nga makapangayo ta. Doon pala. Dito wala. Iya talagang paningkamot doon. Ya yun mga mahal pag yung kaayo. Pati asin doon, napakahirap ngayuin. Mga itag asin dito. Mingon sila pagpalit kay diri wala asin diring panghatag. Wala. Mana sila? So, walang silingan na doon. Wala. Maningkamot yung ka dito. Kung na-experience mo yung pinakalami sa 32 years ng mga existence sa kalibutan, ano din yung pinakabati? Ang pinakabati gyud nga sa una nga pagkakuan sa akong mama nagbati jud kay tong kaagi nako. Pinakasakit. Abi na ko dili na ko kalingkawas itong napita. Yung pagkamatay na ng mama mo. Ako nagatiman sa akong manghod 5 ka buok. Uy, Ginoo ko. Bali, ikaw yung tumayong ginikanan. Pagibiyaan mi sa akong papa. Alright. Nabot sa punto nga ang balay namo sunugo na sa akong papa niya naami tanan didto. Uy, Hmm. papatyon niya kayo? Or Tingala gumog naman siya? natingala naman mi nangatulog mi mga akong papa gikan sa trabaho to doon. Nang kuan ka nangatulog mi sa akong mga igsuon doon. Akong ate ato nga time wala diha kay ato siyang uyab pa.
Then kamera. Tingala naman mi nga gibutangan na maglangkay ni papa ang ilalom silong namo. Kay sunugo na mo. Sunugon may gani kay naamong silingan nagmata alang alas 12 nangihi. Nakabantay kuan si papa gibadlong si papa gipanguha ang lukay sa ilalom. Kay sunugon mi niya. So, hindi niya siguro alam kung paano kayo bubuhiin pa. Mm. Or hubog siya ato nga time. Hubog siya ato nga time. Binuok ko, uy. Then Pwede yung hilak. nagilak mig taman gipamukan ako kumanghod. Then akong papa ato mao tong pagkakadlawon, mao tong pagkalayasan niya ni ani siya diri. Ibiyaan mi niya. Akong trabaho dito para mabuhi lang gyud ako kumanghod, banghag daw kog mais. Parang naalang gyud may makaon. Haluyan mo day, uy. Maghilak gud ko kay napagud mi gamay. Sina kay gamay. Dili na na ako'y manghod nga gamay. Oo. Pero naamoy gamay, kuyawan. So day, yun yung pinakamasakit kasi, di ba? Yung kumpleto pa yung mama at papa mo. Siyempre, medyo haya-haya yung kinabuhi kay mama ka talaga na madalaganan. Akala mo talaga sa tibuok kinabuhi, ganito na yung mararamdaman mo. Ang lipay ng kinabuhi kay may mama. Na bigla ka talagang nababaguhan ka nung pagkamatay na ng mama mo. Doon mo talaga na Dito nasugatan ta ng problema. Dito. Nabot ko sa punto nga na narbaho ko 9 pa kong edad. Gilumsan ko sa kong amo sa kuan. Anang dako kayong labanan. Nagtagbaw ko kisi-kisi. Ibig maluit. Nagtagbaw ko kisi-kisi ato. Bakit kanya nilulumsan? Kanila kayong bata pa ta. Kanang namin nagdula sa gawas, nagibiyaan akong gipalaba man ko niya. Na kanila laging bata pa ta kay noibe palagi atong edad. Na magdula masuya pa man ta. Nagdula ko didto, gibira ko niya. Gilumsan ko akong labunon. Buti na lang din hindi ka na mamatay. So tingala jud ko na pasalamat pud ko nga wala jud ko na Sumukol ka talaga, naningkamot ka talaga sa pagiging hawa. Naningkamot ko, ningdagan ko padulong sa ning uli ko. Hindi ka na bumalik. Wala jud ko ning uli akong amo kay kun jud kay siya kanang manlito kaayo Isog kaayo. Ginoo ko. So ngayon, buhi pa siya. Karon magtigulang na. So dahil sana yung mga igsuon mo ngayon? Mga minyo na. Then katong uban ako mga igsuon nawala na pud sila. Sino Atong akong wala? gibantayan, Sino namatay wala? na sila. Ano man? Kay abot sa punto nga ako nagbuhi ato mga 5 years ay mga 2 years to. Dayon gikuha sa akong papa didto. Gipakuha, gidala diri don. Abot diri tingalan lang ko nangamatay sila. Luya ato uy. Sakit jud kay to nga itabua. Anong kinamatyan mo? Usab sa una ang hilanat. Di ay. Mo to na napo koy nahiubos ko sa akong papa ato nga time kay may nabiyan namong pagpuyo didto. Nya wala lang may kabalo nga. Wala may kabalo nga ang kato among gipuy-an nga among balay, gibaligyan na di sa akong papa mo yung gipamiliti paglayas diri. Kayo talaga yung nahaanukan sa problema. Oo, dito lang mi nagpuyo tong kuan kanang kamalig sa among silingan. Dito lang mi nagpuyo. Sa lima na ko kay mga nagsuon gibantayan ako. So ngayon, ilan na lang kayo magsuon na bilin? 7 na lang. Wala yung tinuod mo ba? Yung tinuod mo talaga? 7. 12 biya mi. Ay! Ginoo ko. 12 mi kabuok. Dagan-dagan biya pud mi. Tapos sayo mo talagang ano sa problema ba? Kaya ikaw na talaga yung naniningkamot. Tapos yung baba mo naniniguro na lang sa kanyang kinabuhi. Niguro na lang sila, naniguro kong papa ni kauban akong magulang. So ngayon, ano yung nararamdaman mo sa papa mo? Atong pagkuan na man mag-away mi sa akong papa, giinan ako siya nga. Wala biya ko nalimot sa gibiyaan mi nimo sa una. Tumingon siya nga sa una na to dugay na. Ingko dili manggod kay gagmay pa biya ako mga igsuon. Atong mga igsuon ako gagmay pa kayo karon nga minyo na. Dili gyud mo kampis ako dili sa akong papa. Kay ako may gabuhi nila. Nangangayo siya pasaylo sa'yo. Sana Nangayo siya pa sa hilo namo. Ngayon, medyo okay ka. Medyo kanang okay na. Kung may masusulti ka, no? Kung may tagaan ka talaga ng chance na makapagbigay ng tambag sa mga ganyang klaseng papa, di ba? Kasi sa tinuod lang na pagkastorya, yung ganyang mga klaseng papa, hindi lang yan sa imo nahihitabo. Napakadagang tao na ganyan din ang mga kaagi. So kung tatagaan kita ng oras, ano yung maisusulti or matatambag mo sa mga ganyang klaseng amahan? Dili po na masilbi ang gibuhat no. Kay biyaan ba mi niya sa gagmay pa kay mi. Biyaan mi niya nya naniguro lang siya iya ha. Sakit biya panguanon. Nga gibiyaan mi niya ako mga manghod gagmay pa nya naniguro lang sila ilaha. Wala gyud mi gikaon na tong panahon na.
Di ba napakalisod? Kanang mga ginikanan. Ayaw ninyo buhata sa gibuhat sa akong ginikanan namo. Kay pinakasakit jud kaayo. Malipay ta kay natay ginikanan. Unya biyaan ta. Mo nang sa tanang mga ginikanan ayaw ginabuhata sa inyong mga anak. Kay pinakasakit gyud. Hindi mo talaga makakalimtan hantod-hantod sa imong kinabuhi. Dili gyud. Kala kasi siguro nila na habang magkakadugay ay mawawala na sa ating hunahuna. Oo. Hindi nila alam na hanggang ngayon, nandito pa rin talaga sa ating dughan at sa ating utok yung gaano kasakit. Dili mawala oy. Hindi talaga nawawala. Kasi actually pareho man tayo ng kaagi. Ganyan man din. O nabiniyaan ba? Di akala siguro nila ganun lang kadali na nakalimtan na siguro kay okay na ang kanyang kinabuhi. Wala na siguro yung mga ganung panghihitabo o mga kahiubos. Hindi nila alam na hantod karon dala-dala pa rin natin yung sakit. Diba? Ikaw, dala-dala mo pa rin. Naagyapon. Hindi mo talaga makakalimtan. Dili gyud ako malimtan. Anong may masusulti mo sa mga igsuon mo ngayon? Ang masulti lang ako sa akong mga igsuon nga maayo naman sila pud sila kahimtang karon. Unsay masulti na sa akong papa kung napasaylo ba nila kay lagyo man gud sila. Nya talagsar pud sila magkita. Ko kabalog napasaylo na ba nila akong papa o wala ba? Kay ako gipasaylo naman pud ako akong papa pero dili lagi mawala oy. Hindi mo gina mawala siya basta. Dili gid mawala. Pero at least, Day, ang masusulti ko lang talaga sa iyo, congratulations sa inyong magsuon na at least karon maganda na yung kinabuhi. Yes. Diba? So, syempre, nag-eskwela ka biya sa una, di ba? O nag-eskwela ko pero gamay ra gyud akong grado nga nahuman. Grade 2 ra jud ko. Grade 2. Pero nakabalo ka mo basa, kabalo. O kaluoy sa Ginoo, kabalo-kabalo ra pud. Di ba? At least. Ngayon, kahit wala kang grado, maganda rin din ang iyong kinabuhi. Di ba? Naiilhan ka na sa social media. Ganyan. Paswertihay lang talaga ang kinabuhi, no? Oo, kay ang uban ako mga classmate ko nga nakahuman. Wala, nagaminyo lang. Naminyo lang sila. Wala sa kanya ang ilang mga nahuman wala na lagi gamit. Oo. Pero mayroon man din lang silang kanilang mga bahuna-huna din nila, bahalag namiminyo ako at least nahuhuman din ako. Ang sayo din, bahalag hindi ako nakahuman, at least nasikat ako. O ganyan lang. So syempre, Day, kumusta yung love life mo? Anong status ng mo ngayon? Okay lang. May boyfriend ka? Oo, almost 18 years lang eh. Uy, live-in? Live-in partner na ko siya. Wow! Kiloko, swerte! Ginoo ko yahayan ni mo day uy. Wadyo ko kakuan Unsa nga lumay ang gigamit nimo? Ha? Unsa nga lumay imong gigamit? Wala mo ko'y galumay. So natural gina siya, beauty lang. Murag nakuan uy kanang murag na-attract siguro siya nako. Bakit siya na-attract? Ay siyempre, gwapa biya ka no? Wala kay natinghalan ako atong nga time nga. Pag abot ako diha ba, nga kuan pa kung edad ato mga 11 man siguro to. Mga 11 pag yun akong edad, kami na anak, murag siya na, sige siya glantaw na ako. 11 ba ka? Oh yes, anya, ang bigaon pod. Natak ko niya kay, gwapo ba siya? Gwapo ba siya? Nasa ko, 11 years old pa ka ato, nag-uyab na mo. Tapos until now, kayo pa rin. Oo. Siya yung nangunguyab. Siya. Paano siya lumihok? Wala, kay, kuan ko niya ng mga baili-baili. Kani social ba po ko kay murag babayi. Kay mo lingkod biya pod. Ano lingkod ka talaga doon sa baile? Lingkod po ko diha. Hindi pa yan disco. Hindi. Yung baile pa na lumilingkod pa kayo dyan tapos pipiliin kayo ng mga lalaki kung sino yung sasayawin nila. Tingala naman ko gipili ko. Kinaka! So babae ka na doon manamit. Babae. So dumuol siya, nakukulbaan ka. Nakulbaan ko kay gihawiran niya akong kamot. Doon mo to giparisan ko niya. Restaurant siya nga. Naanam ako ko. Ha? Anak-anak ko. Wala oy. Just natingala ko kay giingnan ako siya nga cool ka nang bata pa biya ako cool. Ang siya nga ana siya nga unsay angkol. So sige go. Mo to dito may nagkaila-ila niya. Doon amot lang atong gabi una gisugot man gud ako siya dayon uy. Huy. Ginoo ka. Natingala jud ko mo ato. naman inday uy. Natingala jud ko atong nga time. So the jury katungan night nangunguyab na siya sayo kaagad. Anang pagakuan siya men ingon ako nga mamayli taron ha. Kahila na pala kayo daan. Okay, ang asawa sa kong papa sa una ayaan man niya.
Okay. So inagda ka niya na mamayli. Ano siya, bayli bi aron pamahili ha ko. Ha? Ngano man sa lingkod ba kay kuan basta nagnay mo guro ini mo ko. Di ko oy kay kuan kanang bata pa biya ko. Ana siya nga. Lingkod lag sulay ba tingalan mo ko ni sulay. Wala gilain ning guro nako siya ra gyud. Kikilig ko ni Maenday. Ako. Dayon, sumayaw kayo. Sayo mi dong gawiran akong kilid, Diyos. Gino ko pag ana-ana pa kog taman. Kay gilok biya kay gawiran atong kilid. So papa, feel mo talaga ng gabing yun na babae ka. Pil na pil jud ako atong gabi una. Nga babae jud kay ko. Dinidiri siya sa kong diri. Dinidiri siya mo istorya ko. Daoy unsa man ni uy. Na tingala siya nga gibuhin akong kung kamot ba doon. Nangurus ko kadali. Kuna ko hala ko Ginoo bata pa biya ko. Siyempre, unsi pa biya ka. Tingala jud ko ato nga tay unsa poy nasulod sa akong ulo ato. Ganing lingkod ko. Pero at least, di ba? So yung mga bali habang nagsayaw-sayaw kayo, ano yung mga sinusulti niya? Sumulti siya, ang ganda mo dai. Ano siya nga? Kanang pag-abot daw na ako, mura daw siya na-attract siya nako ba? Ko ha? Ngano attract man kanako nga parihara mantang na mga ikog. So hindi ka talaga makatuon na may maiibog sa iyo. Wala jud ko gato atong gabi una. Ay atong pag-abot nako kay ako sige man niglantaw ning tawhana oy. Mura man na mura magkakanunon. In love gito siya. Sige tingalan man ko anang sunod anang pagkaugma ano siya narabay bayli natunon putok Sabado. Sa naway bayli ha pamayli. Ano sa mintawhan na uy ako ra may gidungtan. Kibali na mamayli jud ka. Ni try pa ko pamayli kay wala jud ko kasulay ana. So after that, nanguyab na siya, naguyab na mo. Nag-uyab doon tingala pag anam gabi una. Wala ano siya adto tato yan nagidala ko niya sa ilang balay. Kailan gabi una? Di gidala ko niya dito ko natulog eh. Hala, Ginoo ko. So may nahihitabo ka agad. First baile. First uyab. First ginako siya. The first night pag yun. One night ra mo nag-ila, di ba? One night ra mo nag-unang uyab, nagsugot na nimo. Hala, kaswerte ni mo dahil, uy, ikaw na dyan ang pinakaswerte nga bayat na ako na ilahan sa tibuok kalimutan. Ay, Ginoo ko. So, syempre, nag-uyab na kayo, may nahihitabo na, mga ano-ano. Welcome na welcome ka sa pamilya niya. Walang kay ko siya ang mama. Paano ka nag-adjust? 11 years old man ka ato. Kuan mura pag wala sa kung kuan ato'y pamuot. Kay murag ang kuan ako ba ang unahuna ako bata pa kay ko. Siya, pila ang edad niya ato? 16. Aso gamay-gamay ra day mo gap. 5 years. Bali bata pa din siya ato mo. Tapos yung mga magpapa niya hindi nasusuko. Ato sa permiro, nasuko iyang papa. Kaya doon kadadala ko ang nagdili tinuod babayi. Kung saan ko niya pagkakita apo. Uy, pinaglaban ka niya. Diyos, ako siyang giingnan nga. Kung saan man nga imong papa nga kontra man gyud ko sa imong papa nga pangitaan man gyud kog apo. Sa pasagdael na si papa nagkatigulang ra na. Ana siya. Din karon nadawat ako siyang mama, iyang papa dili ko dawat siyang papa. Until now, maglalis mi siyang papa. Kaya mangita lagi apo. Kung aadto ka doon, hindi ka niya titinggan. Iyang mama ra man nagbulag man pud iyang mama iyang papa. Right, okay. So yung papa niya ngayon saan na? Mulabi. Hindi nga kanya talaga dawat. Pero at least pinaglaban ka talaga ng lalaki, day. Di ko na biya po ko niya. Palangga kay ko niya, nabitaw. Ito sa primero, kas kinutawan kay kong kapi. Namuntag sa'yo, mata na diha. Ginapang, gang, mata na diha, gang. Bakit? Tapos ginuo ko. Tapos, tingala ko ito. Sige, kitawagin mo na ako. Ang siya, gang. Ang siya, gang. Karon ka o ginanggang. Karon, bako na diha. Dugay kay kamo mata. May kausaban na. May kausaban na, ka na magkatigulang na ta. Pero at least, ma-feel yapon nimo ang love yapon kay ka. Mapil gyapon ako nga love ko niya. Wala yun siya, like, hindi talaga siya sumulay na mangingita ng babae. Murag wala. Ay, pero nakauyab daw siya sa una. Nagbulag sila. Pero yung kayo pa, Wala. yung kayo na ba? Wala talaga siya naghanap ng babae, day. Wala. Kay, ana man siya, kay, ato nga time, inamin ako siya, kanang, kuan ba ma, ako siyang ingnan, kung mag-menu ka, okay na po na ako. Ang sabi, adili na lang ko, Amo na po siya.
So kontento ra gyud siya nako. Ay, ginaapa. Uy, nahahatag mo yung mga ano ba, nasa-satisfy na siya sa'yo. No? Kasi baka inatiman mo din na para talagang Oo, para ka talagang inatiman babae. gyud ako siya. Kanang gikan sa trabaho. Ako ko siyang kanang langga nako siya kanang hinukaran jud nako siya. Ginahikayan nimo. Di ba yan naman yung duty ng mga asawa talaga? Ako ba maghikay sa mua ka, ako ba ang babae. Kung yung asawa mo ang nagtatrabaho, ikaw as asawa, ikaw talaga yung nagpo-provide ng mga yung pagkaunan niya, ganun ba, nilulutuan mo na. Yan yung nahihitabo sa inyo ngayon. Doon matingalan lang ako mga barkada nga. Haman imong bana day, ako siyang inon. Ngano man, kay maibog ka. Ano sa dili day uy. Just mana daghan malaag sa mua nga mangutana kung bana akong bana biya kay mulawon kaayo. Ulawon. Ulawon jud kay siya. May nadudunggan ako, di ba kayong duha lang yung ano, may kagalingon na kayong balay. Oo, nagi may balay, nagbalay gimig amo Alo, uy. Kay alam mo siya nga magbalay ta kay di siya gusto nga mutipon mi sa iyang mama, mutipon po ko sa kong papa. Kanang amo yun. So syempre dahil no, hindi talaga natin malilikayan yung ano ba, tungkol sa inyong relasyon. Syempre yung may mga silingan talaga tayo na may masusulti. Na unsa man ning tawhana, uy bakit bayot yung kanyang inuyab? Sa una. May nadunggan ka na mga ganyan. Oo, sa una pero karon wala naman. Naaanad na siguro sila. Naanad na sila sa una lagi nga mao na sila nga. Nganong kana may nakuanan niya uy nga. So pag anak-anak niya. So man ako. Di lagi ka anak. Pero lami man pud og magkuan. Di ka anak pero lami mo dala. Ginan ako siya nga. Daghan jud kay masulti nila sa una nako pero ako lang yung gipalapos pikas dunggan. Ikaw, okay lang siguro kung ikaw yung mga kadungog. Pero kung tungkol sa iya ba, sakit ba kaya na siyang part? Sakit uy. Kaning ning anak ba siya nga. Ang mga tao lagi daw di siya ganahan nga. Mga dunggan sa mga tao nga kami. Yo karon anad naman siya, okay na. Anad din siya. Anad na siya. Hindi na siya nakikiwahan. Dili na siya. No, kung ako ang sa part sa lalaki makadungog ko ganyang mga istorya, pero medyo maguna-huna biya siguro ako na mo gid no sakto biya akong silingan. Pero at least ngayon 18 years na kayo. Wala, Dugay nagkaayo. Panghabang buhay na jud na. Depende. Uy, giuban ang nimo. Hindi siya mukuyog. Hindi talaga siya uuban. Ginabi na ako nga, kuyog ta ba? Ano siya nga, asam na dapita. Ingko, sa mahayag raman. Ano siya, maulaw, magyug ko, uy. Hindi talaga siya uuban. Maulaw gid daw siya. Pero buti dahil no, nasasabtan kanya talaga lahat ng mga lihok mo. Makasabot ra ba pud siya. Pero unay usahay magsilos siya. Magsilos, normal naman na. Magsilos siya nako kanang mulakaw ko. Doon, kanang di ko kapananghid niya ba. Muna magsilos siya nako. Normal. Normal na sa kuan. So syempre dahil kagaya natin sa una na nagsusugod pa talaga sa pagba-vlog, no, napakadaghan talaga ngayon. Ano yung masusulti or matatambag mo sa mga bagong nag-vlog? Ang matambag nako sa nagsugod karon, padayon lang mo. Padayon lang mo kay ang among naabot karon maabot ra na ninyo. Kaning permero palisod gyud kayo gyud. Lisod, makaingon sila nga 3 years na daw sila nagsugod, wala gyapon sila na invite ana ba. Ako silang ingnan nga. Padayon lang mo kay anak pug ko. Padayon lang gyud mo kay maabot ra ang panahon nga ito ihatag ra sa Ginoo ang blessing para ninyo. Thank you so much. Yes, so thank you so much Inday or Junard Carcaya sa imong pag-aanhi dito ha. Yes, kung sino yung gustong mag-follow or kung gusto niyo mababalaan yung storya ng kinabuhi or yung daily life niya, no? Daily life vlog, yung mga hinihimo mo, kung ano yung hinihimo mo doon sa bukid. Kung gusto niyo masusubaybayan ang kanyang kinabuhi, mga vuang-vuang, i-follow niyo si Junard Carcalias, also known as Inday. Yes. So syempre paki-follow na din ang aking personal page. I have Loling. Yes. And syempre, this Buang Talk Show. Day. Hello mga kainday, ipalo nyo akong page, Junard Carcalias, and akong trabaho, pambukid ragyod, pang good vibes. Yes! Yeah, so thank you so much sa iyong pag-anhi dito, Inday. Mayong gabi and I love you so much. Yes, may gabi.